Ano'y kulim laasod na bar ni kita imit, ila biad ha imit, kaya wala kita'y mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan, kundi pagdapig sa kamaturan. Shalom, Boker Tov, natong tanan. Kinigihapon ang inyong ubos nga lagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa itong bilabid, kapatid Olio Villaflores, ang Supreme Grand Master sa Yawyam Taitotso diri sa Cebu. Kauban usab sa atong bilabid Brother Roy Celeste ug sa akong mahal nga anak, Ched Kinori Silva. Makiguban kami kaninyo, nining sa katakna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews, ang programa nga atod kanato sa Philippine Messianic Nazarene Judaism Community. Kumusta og may buntag kaninyong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao, kaninyo nga naa sa mga kaislahan, kabukeran, mga kasyudral, mga kalungsuran, kutob sa mabaw sa atong Sebia. Hinaot nga manaka mo sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim, nining inyong paboritong programa sa kabuntagon din sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo. Sa laygo na nga dunay ug atong pangmustahon maigsoon ang atong gyapon mga soking tigpaminaw na walay puas nga naminaw kanato maigsoon sa kanunay ang atong mga soking tigpaminaw diya sa poblasyon Tampilisan Zamboanga del Norte, ang Brother Jaime Rosales ug siyang pamilya og sa tanan pang natong mga soking tigpaminaw diha og sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, diha usab sa Dipolog, Zamboanga City, del Norte gyapon, Dipolog City, Zamboanga del Norte, diha usab kang Brother Anthony Absidi sa Aluran, Misamis Occidental, uban siyang mahal nga asawa, og sa atong community diha, og sa atong mga kaigsunan sa Isabelity, kang Brother Robin Asim, nga kanunay nagsunod sa atong mga programa, og sa atong mga kaigsunan usab diha sa Danao, nga kanunay usab nagapaminaw gihapon kanato silang Brother Casimero Kapuyan o kang Nanay Faye Kapuyan o sa ilang maigsoon maing buntag kaninyong tanan diya sa Danao. Okay, magpadayon ta maigsoon ato sang pumustahon ang atong mga kaigsuonan o dito sa Bacolod City na agyod sa Abuanan, Sumag, Bacolod City maigsoon naa sa sitio Nami Abuanan, Sumag, Bacolod City. Natay congregation diya, mga kaigsunan ko. Okay, sa panimalay ni Tatay Sergio Abaygar. Okay, dalay kon kayo ang adunay. Kumusta niyong tanan diya atong mga kaigsunan o mga kauturan natong mga Ilonggo? Mayong aga kaninyong tanan. Dalaygon kayo ang adunay anhita sa pinaka-importante nga bahin apan sa dili pa atong ipahibalo maigsoon ang atong buluhaton sa Karkar na ata mahimutang maigsoon sa boundary sa Karkar o sa San Fernando. Nigabot nimo sa may arko na welcome to Karkar, muhunong mo diya na aday ubos og jutay maigsoon sa karsada kilid sa kanipaan na ninyo makaplaga ng atong pobre nga simbahan naa sa Dungguan, Perelos, Karkar. Boundary gina siya maigsoon. Ay mong saylo sa boundary. Kaya narata diya tungod. O ang atong panimbahon matag Sabado, alas 9:30 sa buntag, ngadto sa alas 6 sa kahaponon. Inig salog yun sa adlaw maigsoon. Pwede sad ninyo nga masubli pagtan-aw kining atong programa sa kanginan diha sa YouTube. Inyo lang i-type ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Inyo lang makita diya ang atong mga wali dinhi sa DYRB. Mahimo sab kamong mukontak kanamo maigsoon sa 0916-711-4624 kana kun doon na mo yung mga pangutana. Kung dili kita maglangan, anhi kitas pinaka-importante nga bahin ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Buino magampo na kita sa mga Diyon. Bishem haadon Yeshua HaMoshiach. Sheta Adonai Shamra Lefi Nitzral Dala Sifatay. Sa gihapon na dunay, ako nagalaom, ikaw magagiya sa akong dila, sa baba, sa pagsulti sa imong pulong, sa kamaturan, dinhi sa kahanginan. Aron ang imong mga karnero nga nangapatlaag sa kalibutan, ang imong mga karnero nga nagapaminaw din nga programa, makasabot sa imong pulong, o mudawat kanimo nga ilang manluluwas, ilang misaya, o hari sa ilang kinabuhi. Dalaygon ka sa ulit kapusan na doon ni Yeshua HaMoshiach. Amen. O anhi kitas pinaka-importante na gyud nga bahin. Mangigsoon ang pag-ukab sa atong mga balaang kasulatan o ang pagpaminaw sa pulong sa dunay niining taknaas kabuntagon. Ato unang basahon mga igsoon ang Proverbio Kapitulo 30 versikulo 4. Okay, sundan ninyo mga igsoon ang Proverbio Kapitulo 30 versikulo 4. Proverbio
or panultihon. Okay? Kapitulo 30 bersikulo 4 nagmo. Mm. Kinsa may nakasugid sa kahibalong langit nun? Mm. Kinsa may nakahakgom sa hangin diha sa iyang kamot? Mm. O nakasalod og tubig diha sa usa ka panakton? Mm. O nakatino sa kinutuban sa kalibutan? Mm. Kinsa man siya o kinsa man ang iyang anak? Okay, dalaygon kayo nga dunay. So sa King James gingon dito, what is his name and what is his son's name, if you know it. Unsa man ang iyang ngalan o unsa man ang ngalan sa iyang anak kung ikaw nahibalo niini. So kining bersikuloha maigsuon, sagad kay ning ginagamit sa mga secret namer kay nahibalo ko niini kay gikan man ta diha, gikan ta sa Yeshua sa unang panahon. So muna ni maigsuon nga ila nang gihubad nga unsa kuno ang iyang ngalan. So sila nahibalo nga Yahweh. Ang uban, si Krinemer, Yahuwah. Unya, ang uban po, Yahweh. So, unsa man kuno ang ngalan siyang anak kung ikaw nahibalo. So, ila dayong gibuhatan og tubag nga Yeshua, Yahoshua, o Yabaswa. O, depende man na sa, kung kinsay ngalan sa amahan, mga igsoon, mo junior, magyutug-jutay ang anak para Yahweh, Yeshua. Pag may kat Iyava, Iyabaswa. O yung kag Yahu, Yahoshua. Kanya mga Yahoshua, Yahu man po ang ilang pagbasa anang Yudhivabhi. So manang Yahoshua. So ila ka nang ipayununan kay mo malagi kuno lagi ng Proverbio 34. Unsay iyang ngalan. So Yahweh. O unsa may ngalan sa iyang anak kung ikaw nahibalo niini. Pero pasabton ta mo sa kamatuoran mga igsoon. Kini Proverbio 34, wala pa ni maghisgot sa Misaya, wala pa na maghisgot, wa pa gani guro na makahibalo ang nagsulat aning, naghisulti aning 30, si Agor, kini si Agor, wa pa gani guro na kahibalog, magpakatao ba ang Misaya, gawas lang kung nakabasa siya sa mga sulat ni Propeta Isayas, mga igsoon. Pero, pag ingon, unsa may ngalan siyang anak kung ikaw nahibalo, ilang gisabot nga mao kuno ni ang Misaya, munang ginganlan nila Yeshua, Yahoshua, pero sayop na siya mga igsoon. Ang pangutanag unsay ngalan sa iyang anak. So atong mabasa mismo sa Biblia nga ang ngalan sa iyang anak Israel. Dili pa ang Misaya ang gitumbok niya na. Atong basahon Exodus 4:22. Exodo 4:22. Niya, yandam Brother Roy, ang Hebrew Unya ina ang hari. Mm. Mao kini ang giingon sa Adonai. Mm. Si Israel mao ang kamagulang anak nga lalaki. Amen. Diba? Klaro kayo mga igsoon. Unsa kuno yung ngalan sa iyang anak kung ikaw nahibalo? Wa gyud kahibalo day mga secret namer kung sa ngalan sa iyang anak kay ang ilang gitumbok ang Misaya man. Yeshua kuno, Yahoshua, o sa mga Messianic Judaism, Yeshua. Mga igsoon, wa pay laing gitumbok anak. Nahibalo ka sa ngalan sa iyang anak, way laing nga giadresan sa Yudhivabhi nga iyang anak diya sa Biblia mao lamang ang Israel. Si Israel mao ang panganay kong anak. Manay pangutana, kung nahibalo ka sa iyang anak, Israel ang iyang anak. Sumala na sa 4:22. Nga atong sundan sa Hebrehanon 12:23 ug iandam sa kapatid ang 9:4 sa Roma. Hebrehanon 12:23 naging. Mm. Gidoon ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Gidoon ninyo ang Elohim, ang maghuhukom sa tanang tao ug mga espiritu sa mga matarong nga nahimpit na. Amen. Amen. So, unsay gisulti diya sa 12:23 na sa Hebrehanon naghisgot gyapon sa panganay nga anak. Miduol kamo sa malikpayong panagtigom sa mga kamagulangang anak kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Ang kamagulangang anak nga gitawag ya giklaro na dito sa 4:22, Israel is my firstborn. Ang Israel maoy akong kamagulangang anak, panganay anak. Israel is my firstborn son. Matod pa diya mga igsoon. So Roma 9:4,
tulo na gini ka bersikulo nga ang anak nga gipasabot dahil das Proverbio 34 dili ang ngalan sa Misaya. Kung dili anak, di natin kalimod nga ang Misaya gitawag nga anak. Pero aning puntuas Proverbio 34 wala pa ihatag ang ngalan sa anak. Ang ilang na ilahan ni Agor nga gitawag nga anak sa Yudhivavhe walain ang Israel. Ang katiguman. Oh, okay. Roma 9:4 kapatid. Roma 9:4 kay sila mga Israelita man. Sila mga anak si Oh, Elohim di ug klaro. ipaambit sa iyang himaya. Oh. Og naghimo siya og mga kasabutan. Mm. Uban kanila og gihatagan sila og balaod. Ila ang matod nga pagsimba og nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Amen. So, di klaro sa Roma 9:4 sila mga Israelita man. Piniling katawhan sa Elohim. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Elohim. So, ikatulo na ning pamatuod nga ang gitawag nga anak ang Israel. Kay ang proverbio lagi 34 wala pa na makaila sa Misaya. Wala pa gihatag ang ngalan sa Misaya. Gipanagna na sa Isayas mga igsoon nga ang Misaya matao. Pero ang ngalan wa pa ibutyag, wa pa gihatag. Adto ra man gihatag ang ngalan mga igsoon sa diha nga natao na gyud sa Mateo 1:21. Amen. Brother Roy, mabitaw na nga maklaro nato mga igsoon nga ang ngalan nga ang anak nga gipasabot da Edias Proverbio 34 way lain ang Israel. Nahibalo ka ba siyang ngalan? Unsa ang iyang ngalan ug unsa ang ngalan siyang anak kung kana ikaw nahibalo? O karon natubag ang pangutana nga ang gipasabot ana Israel ang ngalan sa iyang anak ang Elohim walay lain ang Yudhivavhe nga inyong gilain-lain og tawag gilain-lain ninyo og basa tungod kay nagkanlain mo og pag-compute lagi sa ngalan. Okay. Atong tagaan og pagtagad mga igsoon ang pangutana gikan sa 0975504743 atong mga higala diha sa Talisay Kansuhong. Nganong Yeshua man ang ngalan sa anak? Iyat kong ipangutana niya, nganong Yeshua man ang ngalan sa anak? Nganong Ye man? Nganong Ye ang inyong gigamit sa ngalan sa anak? Nga miuyon naman ka matud pa niya nga ang iya mao ang nakasulat sa Salmo 68:4, di ba? His name is Yah. Niuyon naman kuno kana kay ko wala iya ginang basa ng 68:4. Na pasabton ta ka igsoon nga kanang 68:4 sa Salmo nga ang iyang ngalan iya kanang iya diya sa Salmo wala na magtumbok sa anak. Pag ingon diya sa 68:4 his name is Yah, wala na magtumbok sa anak, nagtumbok ka na sa Yudhivavhe. Muna nga ang iyang ngalan, ha? Yudhivavhe, Yah. Muna ang Yah, wa may sopak anang Yah. Ang inyo yung panagbangi ragon sa mga secret namer, kay kadaiyan, nagkadaiyam ni mga secret namer, sa Yah, wa may problema. Nagsugod mamutanan sa Yah. Di ba, Brad Roy? Amen. Dito Amen. nga musto mo yung nagkabangi kay. Paingon ni mo, Yahweh, ang unang igawas, Yahweh. Gisunda na dayon sa tawag nga Yahweh. So, naay ligas ang tumoy, kay na Yahweh. Na Yahweh sa Cavite, ng grupo. Karon, doon ay nagbasa pa na nga Yahweh. So, sa Yahweh, agin may problema sa sinugdanan. Nakaigo mo, sumala sa 68:4 sa Roma, his name is Yah. Pero ang tumoy, di man mo nagkaligas, di mo nagkabangi, di mo nagdebate. Katong Yahweh, nito nga, napoy nito nga Yahuwah. Yahuwah. Ang Yahweh, na inito nga Yahweh. Pag Yahweh, na inisunod nga Yahuwah. Karon kay naamay Yahweh. Napoy gigawas na Yahovah. Murag na ba? Doon na panagligas o muna diya sila man nagdebate. Napoy Yahuol, muna Yahushua. Na apoy Yava, muna ang anak mo dayon, Yabaswa. Muna na ang mga igsuon ang ilang mga diferensya lang aning mga secret namer. Nga mo hinungdan nga, wag yun ko magpabautismo anang Yaswa sa unang panahon. Panahon pa to nila ni Elder Bros, mga igsuon ito sa Karkar.
Wa gyud ko magpabautismo kay diskumpiyado pa man gyud ko. Nangita ko gusto ko magtuon sa kog Hebreo. Kay gusto nako nga wa ko magtuog mga grammar sa Hebreo. Ang akong gitun-an ang pagbasa sa Hebreo. Makabasa lang kog Hebreo. Magpalit gyud kog Hebreo Bible. Kay ako mismo ang mangita sa ngalan sa Mesaya diya sa Hebreo Bible na abay Yaswa, na abay Yahoswa, na abay Baswa. Karon mga igsoon, nihatag yun sa Adonai ang akong ipangandoy. Nakakaton kong basa ang Hebreo. Bisan hinay-hinay, di man sa nilumbang pinaspasay, Amen. ay importante makabasa ka. Amen. So nagpalit dayon ko og Hebreo Bible yun. Tanak. Nya, napagid ko Bible nga Old and New Testament, kanang Hebreo Old and New. Tanak og Bereshit. No, Berit Kadasya. Tanak og Berit Kadasya. So, dito yun, akong ipangita yun sa mga bersikulo na abagyoy Yaswa. Wala man yun. Ang nigawas yun dito sa Hebreo Bible, Yeshua man yun. Ang spelling, Yud Shin Waw Ayin. Dili ang Yud He, Waw Shin Ayin. Ang nigawas yun sa mga Hebreo Bible, Yud Shin Waw Ayin. O niya, nganong Yeman. Muna ilang pangutana, nganong Yeman. Nga wala man, yaman lagi ko, no? Balik ko na itong pasabot. Nga ang iya sa Salmo 68:4 walay koneksyon sa ngalan sa Misaya. Ha? Walay koneksyon sa ngalan sa Misaya. Ako na ipasabot sa inyo mga igsoon. O niya, maingon pagyod mo. Hallelujah. Ngayon, di ba hallelujah? Dili man hallelujah. Pasabton ta na sad kanya na. Ang hallelujah walay koneksyon sa ngalan sa Misaya. Wala magingon ang Biblia nga ang ngalan sa Misaya makit-an nimo diha sa hallelujah. Ha? Kasagaran man gud sa mga secret namer, nagtuo sila nga ang hallelujah makita ra gyud diha sa pinadayag 19. Sa King James Bible. Pinadayag 19. Wa sila kasagaran nila, wa sila maibalo nga ang hallelujah makita daay na diha sa Salmo. Pero daghan na daay na sa Salmo ang hallelujah. Ilabi nag-atong tan-aw na maigsoon sa Hebrew Bible o sa complete Jewish Bible. Pero daghan ang hallelujah sa Salmo. Pero kung King James lagi nga Biblia ang imong kuptan, King James ra gyud ang imong gibasa, ade gyud ka kabasag hallelujah diya magigsoon sa Salmo. Kay praise the Lord may imong mabasa diya og sabi ni siya dalaygon ang Dios, dalaygon ang Ginoo. Pero mo ani nakasabali ka sa Hebreo, kanang tanan diya nga mabasa nimo Salmo nga naay praise the Lord, pag abot-an na sa Hebreo, hallelujah na siya. Mauna nga ang hallelujah wala magtumbok, walay connection, wala mag-refer sa ngalan sa anak. Munang ayaw ninyo pag idugtong, ayaw ninyo isumpay, ayaw ninyo kompyuta nga ya, his name is ya, so swa, ya plus swa equals yaswa. Ayaw ninyo king anaa, kay diha mo masayo. Mismo diri sa Salmo 135 versikulo 1, hallelujah gyud ang ato mabasa diha mga igsoon. 35:1 sa iya pa lang sa diya pa lang sa chapter hallelujah. Pag abot diri sa versikulo 21, bradoy, unsa gingon diya? Baruch Adonai, Baruch Yud-Heh-Vav-He, Mitzion, Shuken, Jerusalem. Shuken, Jerusalem. Hallelujah. So, mao na pagkasulat diri sa Hebreo. Okay? Dalaygon, ang Yud-Heh-Vav-He. Matod pa diya, Baruch Yud-Heh-Vav-He. 111 verse 1. Verse 1. Napo diya. Hallelujah. Hallelujah gyapon. Hallelujah. I will praise wholeheartedly. Give thanks to the night. Perting daghana. Yan, di na lang ako pang basahon yung mga bersikulo sa Hallelujah diri sa Salmo. Chapter 112, 113. Napagaya 113. 113, 113 verse 9. 146. Ilaghan. 1 verse 1 and 10. 147. 106 verse 48.
Daghan kayo gyud. Hallelujah. Daghang hallelujah. Ni apas 147. 104 verse 45, Mm. 106 verse 1, Mm. 104 verse 35, Diya na sa Salmo. Oh. Psalms tanan. Oh, Salmo tanan. Nya 148 verse 1 og 14. Nya 149 verse 1 og 9. 115, 150, 150, Salmo 150, 1 og bersikulo 6. Hallelujah gyapon ang gipang sulat ya maigsoon. Muna na nga. Kanang ako na lang iklaro sa inyo kung King James sa gini inyong Bible. Pag makabasa lang kag praise the Lord diha sa King James, sa Hebreo kana hallelujah. Pag makabasa kag praise God sa Hebreo na hallelujah. Pag makabasa ka diag praise him with timbrel and dance, praise him. Kanang praise him ya hallelujah. Muna diya. So, muna na ang magigsuon nga daghan kayong hallelujah. Unya mo ingon pag sila na pag-iuban nga wa ko lang guro pagtuon o di sad lagi magtuon og basa kay magsalig-salig das mga teacher nila, pastor, mga elder. Niingon biya nga ngano kunong na mayiswa maye kuno ang ngalan sa Misaya nga wa man kunoy letter E sa Hebrew alphabet mga igsoon sa Hebreo. Mga igsoon sayop na mo ka sa Hebreo way letter A, pero may kag Hebreo alphabet walay letter A. Pero sa word nga Hebreo na gani nga pagkasulti na aginay letter A. Panitan karon mag-example tag word nga naay letter A, hallelujah. Pag imo nang sulaton sa Hebreo, wala nay bawel, udi nimo tang bawel pointing, di ka kakitag letter A. Pero inigbasa nimo ana hallelujah. So, unang mugawas nga sound ha na ay a, di ba Brother Roy? Amen. Sunod li na ay i. May E. Oh, nya lo na ay yo. O. Unya may tag iya. Muna na siya maigsuon nga kung alphabet awag yung mga bawel ng alphabet sa Hebrew. Pero inig words na ana, basahon na sa words mga igsoon, na anay manggawas tanang bawel nga naa sa English, tanang bawel nga naa sa Bisaya, a, i, o, na anana sa Hebrew tanan. Wala gina nga usahay, manirado po ta sa atong pagtuon, sa atong utok, siya anday nato, na ay mugawas. Para ng Yeshua. Ang Yeshua nga ngalan, Yod Shen Waw Ayin. Ang basa nimo Yeshua sa Hebreo. Ayaw pagpaminaw anang mga Amerikano kay wa na sila kalibutan sa Hebreo. Mayon ka Yod-He Waw-Shin Ayin. Ang basa sa mga secret number Yahoshua. Pero dili na Yahoshua mga igsuon oy. Ang basa ng Yod-He Waw-Shin Ayin Yehoshua. Atong mabasa na siya mga igsuon diri sa Numeros. Ako sang basahon ni sa Hebreo mga igsuon. Sa Numeros Kapitulo 13 versikulo 16. Okay. 13:16. Unsay nakasulat ya sa 13:16? Oh. Sa CGB. Oh, CGB. These are the names of the men Moses sent out to the reckonator of the land. Moses gave to Hosea, the son of Nun, the name Yehoshua. Amen. So, iyang Hatag ni Yeshua. ginganlan si Yehoshua nga si Hosea nga anak ni Nun og Yehoshua. Oh, di ba? Klaro kayo? Ingon dia. Wayikra Moshe. Wayikra Moshe le Hosea Benon. Ang ngalan ni Josue sa unang panahon, Josue or Hosias, sabi ni Saya. Hosea Benon. Hosea son of Nun. O Osias anak ni Nun. Naa na sa aning nga bersikulo 13:16. Basahon sa Bisaya. Oh, Numeros 13:16. Nagingon, mao kini ang mga ngalan sa mga tawo nga gisugo ni Moses sa pagpangispiya sa Kanaan. O ginganlan ni Moises ug Josue si Hosea nga Hosea. anak ni Nun. O, tema na. Ginganlan niya Josue si Osias nga anak ni Nun. Na dire kay ingon niya
Wayekra Moshe li Hoshea. Li Hoshea. Mo niya ngalan Hoshea sa Hebro, Osea sa Binisaya. Onya Binon, anak ni Non. Ginganla niya Wayekra Moshe li Hoshea Binon Yehoshua. May nga walay letter A. Nga naman lagi ng Yud-He Waw Shin Ayin. Mo gini-spelling ha? Yud-He Waw Shin Ayin. Ang tawag ni Moises niya na ang basa sa mga Hebrew ni Yehoshua. O niya, gibasa sa mga secret number og Yahshua. Gibasa sa mga uban, Yahoshua. Di ba perting layo ha? O niya, unsa may spelling? Yud-He Waw Shin Ayin. Ano na mabasa na to na? Kanang Joshua, mga igsoon diha sa inyong King James Bible o Josue sa inyong Binisaya. Yehoshua kana dire sa Hebreo. Ha? Atong ipaklaro para magtan-aw mo og video ani nako mga igsoon sa YouTube, ipatan-aw nato nga kanang Yud-He Waw Shin Ayin niya ra bukoso. Book of Joshua. Libro ni Josue. Ikalimang libro, ikaunom nga libro gikan sa Genesis. Unsa spelling? Yud-He Waw Shin Ayin. Basig baliktan na imong video ha. Yud-He Waw Shin Ayin. Muna, ang basa Yehoshua, dili Yahshua, dili Yahoshua. Mingon mo, mabasa ba sa Hebreo ang Yud-He Waw Shin Ayin? Mabasa. Ikaunom nga libro sa Biblia Tanak. o sa Tanak. Yehoshua. Ha? Dili kay Yahshua, dili kay Yahoshua, dili kay Josue. Labaw ng sayop ang Josue. Ha? Kay sa Hebrew, Yehoshua, Yud-He Waw Shin Ayin. Gipapokus na to sa kamera. Inyo na maklaro mga igsoon. So, muna na atong basahon. Vayhe akare mot. Moshe. Moshe ebed Adonai. Si Moshe nga alagad sa Adonai. Wayomer Adonai el Yehoshua Binon. Me Sharet Moshe Limur. Nanawa. Yehoshua Binon. Ang Hosea Binon kaniadto sa numero sa atong gibasa. Karon Yehoshua Binona. Moning libro ha. Yehoshua Binon. Ang spelling Yud-He Waw Shin Ayin. Unsa man ang mga secret namer, maminaw ra man gumos inyong mga elder, maminaw ra mos inyong mga Amerikano nga mga leader, mga elder nga mga pisot man sad na sila. Ha? Ayaw mo patunto sa doktrina sa mga taong pisot, kay kanang pisot wala na piyali sa ebanghelyo. Amen. Wala na piyali sa pulong sa dunay pisot man na. Unya kamura bang mga secret namer? Kini ha, dili ni pagpangasaba ha, ang ako, pagpasabot ni. Kusog ra bagid mong mo gamit anang bersikulo nga Roma 3:1 ug 2. Di kan gukod ya. Sa ana nga grupo Yahshua sa una. Kusog kami mo gamit, kusog kita mo gamit anang Roma 3:1 ug 2. Nya unsa may gisulti sa Roma 3:1 ug 2? Ha? Basahag balik. Unsay Roma 3:1 ug 2? Nga unsa kunoy bintaha sa mga Hudyo? Klaro. Unsay bintaha? Nakabintaha ba ang mga Hudyo sa mga dili Hudyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Unsay gingon? Daghan sa bisan unsang paagi. Di ba, Bradoy? Sa Amen. Bugna sa pinadayag, bisan unsang paagi. O nasa tanan gipiyal sa Elohim ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudyo. Munay nakabintaha sa mga tuli. Ang mga tuli kamo mga sikrenemer, so ito man yung bersikulo gipyalan sa mensahe, pero nganong mangutana lang ko ninyo, nganong adto man mo maminaw og mutuo sa mga Amerikanong pisot. Kanang inyo mga leader sa sikrenemer, mga pisot man, pero nganong adto mo mutuo, nga kamo nakabasa man yun mo ani, nga ang gipyalan sa mensahe, kadto daay mga tuli. Unsa ko bintaha sa pagkatinuli daghan. Sa bisan unsang paagi. Una sa tanan gipiyal sa Elohim ang iyang mensahe ngadto kanila. Mga tuli ang gipyalan, mga Hudyo. Kaya kusog kay mo anang bersikulo mo gamit, pero nganong adto gyud mo magpailalom sa Amerikano?
ang akong pagwali diri pagpahigmataon ta ninyo, pero masuko na noon mo. Di giday mo andam mo dawat sa kamaturan. Dili day mo ready to be corrected. Kung dili, kan mo ka nang, grabe mo, manalipod sa inyong sayop nga pagtuo, ay inyong panalip di ang sayop nga pagtuo. Mga igsoon, kamo, suhito man yung bersikulo ha. O sa may bintaha ko nos tuloy lagi, daghan. Nga nung adto man kamaminos Amerikano, imbestigaha ko no, kinsay founder anang Yahshua. Imbestigaha, Hudyo, Amerikano. Kinsay founder anang Yahushua. Hudyo, Amerikano. Kinsay founder anang Yabaswa. Kinsay founder anang Yahuol. Onsay founder ng Yahushua. Kinsay founder ng Yahushua. Si White. Mga naamay sun, klaro kayo na siya. Nga, ang mga founder anak, mga pisot. O nga nung adto man mo mutuo. Ni ay pagtulunan sa Hudyo nga among gidala. Ang mga Hudyo, tanang mga Hudyo, Messianic Jewish or Nazarene Jewish, Nicharim Jewish, mga igsoon, Yeshua yun ang ilang pagtawag sa Misaya. Bisan pang Orthodox ang basa nila na. Bisan, Bisan Orthodox ang basa nila na Yeshua gyud. Yeshua yun, bisan Orthodox. Yeshua yun ang ilang tawag, basa. Katong na. O niya, kamo hinundi mo mutuos mga Hudyo. Adto mo mutuos mga pisot. Kabasin kamo sa tingali, pisot sa mong dako. Ayay. Ha? Muntahan na lang ko ninyo, Pilipino magita puro, di naman sa kumutuo, tanang Pinoy tuli kapatid. Amen. Di ba? Amen. Narabag yung mga Pinoy pisot saan. Mga igsoon. Basig piso to kasi. Basig pisot saan mo kasing-kasing, o pisot saan mo sa unod, mo hinungdan nga, di mo mudawat sa pagtulunan sa mga tuli. Dubling pagkapisod. Doble ng pagkapisot, pisot pa sa kasing-kasing, pisot pa sa unod. Sa kinataw. Klaro kayo ni, mga igsoon, Roma 3:1-2. Pasahon? O basa, usap kapatid. Roma 3:1-2, nakabintaha ba ang mga Hudyo O, sa mga dili Hudyo? o, May kapuslanan ba ang pagkatinuli? o, Daghan. daghan. Una sa tanan, gipel sa Elohim ang iyang minsay ngadto sa mga Hudyo. Amen. O nasa tanan gipiyal yon. Karon mga igsoon. Hugot man gyud kay mong nagtuo sad anang Roma 9:4 sa gibasa na nato kaganina. Nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Anong kabalo man ka mo aning bersikulo, mutuo man ka mo mga secret number, mutuo man gyud ka mo nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Yang anong di lagi niyo sundon ang mga Hudyo, kung mutuo mo nga ang mga Hudyo naa sa ila ang tinuod nga pagsimba, kinsa may gisimba sa mga Hudyo? Nagsangpit ba ang Hudyo ng Yahweh? Nagsangpit ba ang Hudyo ng Yahweh? Nagsangpit ba ang Hudyo ng Yahuwah? Yahweh? Yahweh? Yahva? Yabashwa. Yabaswa? Wala. Kung mutuo mo aning Roma 9:4 nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba, kanag nituo ka, ang pangutana, giunsa man pagsangpit sa Hudyo ang Yudibabis sa ilang pagsimba. Kana may panigin ninyo. Karong magsimba ang Hudyo, Adonai or Hashem ang ilang tawag. Unya, mutuo mo sa Roma 9:4 nga ilas Hudyo ang matuod nga pagsimba. Karon mulitok ang Hudyo Adonai, musupak mo. Mulitok ang Hudyo Hashem, musupak mo. Kay ipa lusot ginyo ang Yahweh. Kinsa magitinuod nga pagsimba? Kamo o iyas Hudyo? Be. Prangkahin na ta, kinsa man gyud ang tinuod nga naka-angkon og matuod nga pagsimba? Kamo ba ang mga secret number o ang mga Hudyo? Nalabaw ang Hudyo sa matag pagi. Nga ang mga Hudyo gibasa na ko ganina. Nato ka ganina nga nakabintaa mo Diyos sa daghang paagi. Sa matag pagi. Matag paagi labaw sila. Daghang Amen. sila bintaa. Di asa man mabasa nga kamong secret number mo ay nakalabaw sa daghang paagi. Kamo mo'y nakabintaha sa mga Hudyo. Asa man sa ninyo mabasa nga ang inyong pagsimba mao'y tinuod. Ha? Asa man mabasa nga ang inyong pagsimba mo'y tinuod. Nangyari si karam kita mo. O kay mga risgar makamo nga ang kamoy tinuod sa kanang ngalan nga inyong gisangpit, Yahweh, Yahshua, mo na sakto. Karon, kinsang Hudyo ang nagsangpit anang Yahweh o Yahshua. Nga giingon naman sa Biblia, ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Kung mutuo ka nga ila sa Hudyo ang matuod nga pagsimba, anong di man nimo sundo ng ilang pagsangpit sa Elohim nga ilang gisimba? Ang Yodivavhi, ila lang tawgon og Hashem or Adonai. Amen. Ano may kasayo pag ilang pagsimba?
Asa mabasa nga sayo pagila pagsimba nga mismo si Apostol Pablo nagpamatuod nga ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Si Pablo unta ni salikway na ni ingos Pablo ila kanang pagsimba sa Dios sayop na kay Hashim Adonai ray lang isang pit. Klaro kayo ang bersikulo mga igsoon ay lang mo kasuko di lang ta mag-away. Kaya ako ano ko mangaway ninyo. Nagpasabot lang ko sa kamatuoran pagpukaw lang sa inyong mga nahikatulog nga mga salabutan. Nawa lang ninyo matuki ug maayo ang mga bersikulo nga inyong gibasa. Di ba? Sa una pa ko, Yaswa pa ko, suhito na nako aning Roma 9:4, kay favorito ni taga Yaswa, kining bersikulo ha. Nga ilalagis mga Hudyo ang matuod na pagsimbaw niya. Maghiyo matag ato Yahweh ug Yaswa nga. Di man na mo'y gisimba sa mga Hudyo nga ngalan, di man na mo'y ilang gisangpit. Inaon, mulitok ang Hudyo, haleluya. Kamisan, mulitok mig haleluya. Nani ka na ako mga kanta puro na haleluya. Na YouTube, is-type niyo niya ako ngalan, Gideon Silva. Na ngalan, na mga kanta na ko diya sa YouTube. Mga Hebrew, daghan kay kong haleluya. Haleluya! Nga naman, ang iya haleluya ug ang Yeshua, walay kalambigitan. Walay koneksyon na sila. Kay lahi ang anak, lahi ang haleluya. Ang haleluya, nagtumbok sa Yud-Hivavhi. Ito ang naripirado sa Yud-Hivavhi. Dili naripirado sa ngalan sa Misaya. Nya nganong inyo yung ipugos nga iya gyud lagi asa man mabasa sa Biblia nga ang ngalan sa anak makita sa haleluya. De. Ana raman pag-imbestigar. 1+1 raman ang investigasyon. Kung nakasabot ana 1+1 equals 2. Amen. Ato pa mang libugon, ato pa mang debatihon. Ha? Ang ngalan sa anak dihatag. Wala mag-ingon Biblia nga ang ngalan sa anak kompyuta ninyo, pangitaan ninyo. Kung makakita mo sa ngalan sa anak, makatagna mo sa ngalan sa anak, maluwas mo. Ipatagna ba ang ngalan sa anak? Dili na ipatagna kay ang ngalan sa anak dihatag. Amen. Asa man sila naglibog, Bradroy, nga ang ngalan sa anak nga ilang gitagna-tagna diha sa Juan 5:43. O giandam kapatid ang unang Samuel 17:45. Okay. Juan 5:43 na ginoon. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan. Apan wala ako ninyo dawata. Apan kun may muanhi sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton hinuon ninyo. Amen. Mo man ang ilang gikalibgan. Diya sila nalipong anang bersikuloha nga niresulta sa pag-compute sa ngalan. Mo na ang bersikulo sa Yaswa kini Juan 5:43. Moadto kas Yahosua, mo gyapon ni ilang bersikulo. Moadto kas Yabaswa, mo gyapon ni ilang bersikulo. Moadto kas Yawiswa, mo gyapon ni ilang bersikulo. Moadto kas sa Yahosya, mo gyapon ni ilang bersikulo. Juan 5:43. Diha sila naglibog anang gingon mianhi ako sa ngalan sa akong amahan. Oh, di ba? O sa may ngalan sa amahan. Salmo 68:4. Ya adi Yasua. Mo din na ilang konklusyon, pero nag-ingon ba ang Biblia nga kompyuta ang ngalan, pangitaa pa ang ngalan, o kaya ninyo ngalan? Ang ngalan, gihatag na pulong gihatag, dili na kinahanglan kompyuto nimo. Gihatag na ang ngalan. 4 sa Juan, Buhat 4:12. Walay laing ngalan. Pero ato sang tiwason pagbasa. Ang Samuel, unang Samuel 17:45. 1 Samuel 17:45. Unya giingnan si David, si Goliath. Bidol ka kanako, dala ang imong espada ug bangkaw apan ako baka sangka kanimo sa ngalan sa Adonai sa labing gamhanan. Sa complete Jewish Bible na, lahi na dito, but I'm coming at you in the name of Yud-Heh-Vav-Heh. Ha? Muna na Amazon, ako mianhi kanimo. Ako mianhi kanimo. Dala ang ngalan sa Yud-Heh-Vav-Heh. Si Yeshua ingon nga ako mianhi ako sa ngalan sa akong amahan. Si David ni ingon sad, ako mianhi kanimo sa ngalan sa Yud-Heh-Vav-Heh. Di ba? CGV. Oh. Sa CGV, unang Samuel chapter 17 verse 45. David answered the Philistine, you're coming at me with a sword and spear and a javelin, but I'm coming at you in the name of Adonai Chibaot,
the God of the armies of Israel. Amen. Mianhi ako sa ngalan, maanhi ako kanimo sa ngalan sa Yud-Heh-Vav-Heh, Tsibao, ang Elohim sa Israel. Ang pangutana mga igsoon, unsa may ngalan ni David? Iya David. Ha? Kay mingom siya, mianhi ako kanimo sa ngalan sa Yud-Heh-Vav-Heh. Buot ba niyo may pasabot na ang ngalan ni David? Iya David. Yahweh David. Ha? Kay mingom siya, Salmo 68, his name is Yah. So si David mianhi ko sa ngalan sa Yud-Heh-Vav-Heh. Sa ito pa, ang ngalan niya, Iya David. Yahweh David. Ay mo pag tinunto sa inyong kaluwasan, Maigsoon. Ayaw niyo duwa-duwai ang inyong kaluwasan. Mura ni akong hangyo ninyo. Wata mo walihi dire, aron mo masuko. Nagwali ko dire sa kahanginan, aron ka mo makakaton sa pagseryoso sa inyong kaluwasan. Ayaw mo pagduwa-duwa. Kanang sinabtan ninyo sa Biblia nga di mao. Ha? May iya David na pingalan. Kaya may anima siya sa ngalan sa Yud-Heh-Vav-Heh. Kung basihan niyo itong Juan. Kung basihan niyo yung Juan, nga ako may anima sa ngalan sa Kamad, di iya, his name is Yah, di iya, Plaswa, Yaswa. Ay mo pagnunan na, kay ang ngalan sa anak, gihatag. Diba, suhito ta ng bersikulo, suhito man ang bersikulo ha. Buhat 4:12, walay lain nga ngalan nga gihatag, gikan sa silong sa langit. Gihatag, walay lain nga ngalan, nga gihatag. Ang pulong gihatag, di na kinahanglan kompyuton. Amen. Amen. Oh, basa. Buhat 4:12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya. Oh. Kay dinhi sa kalibutan Oh. wala nay laing ngalan nga gihatag sa Elohim ngadto sa katawhan Oh. nga maoy makaluwas kanato. Nya, kanang gihatag imo pang kompyuton. Okay, basahon na nato ang Matthew 1:21. Mateo 1:21, Mm. manganak siya batang lalaki, Oh. nanganan siya Yeshua, Mm. kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Amen. Okay? Yeshua sa Hebrew atong basahon. Enya. Vehe yulidet ben Bekarata et Shimo Yeshua. Ang spelling Yud Shin Waw Ayin. Hebrew ni akong gibasa ha. Okay. Hebrew ni ang akong gibasa. Vekarata et Shimo Yeshua Kiho Yoshia et Amo. Oh. Kiho Yoshia et Amo. Mi avonotihim dalaygon kaayo ang ngalan sa Dunay. Nganlan mo siya og Yeshua kay siya magaluwa sa iyang katawhan. Kiho Yoshia et Amo. Kanang mingon kay siya may nga mga sayo kung nang kuan sa nindot mangog meaning ang Yeshua kay ang meaning sa Yeshua Yahweh saves. Si Yahweh magaluwas. Amen. Ang yang Yahushua, si Yahu magaluwas. Yahushua. So mga igsuon in town. Ang meaning nga gihatag dire nganlan siya Yeshua kay siya muluwas sa iyang katawhan. Sa ano sa GB? Oh, Matthew chapter 1 verse 21. oh. She will give birth to a son Mm. and you are to name him Yeshua. which means Adonai saves. Oh. Because he will save his people He from will their save sins. his people. Kinsa man ang he will save? Small letter na nga he. Si Yeshua mismo maoy magaluwas sa iyang katawhan. Amen. Kanang he will save, kanang he, si Yeshua mismo, kanang bataa mismo. Maoy magaluwas sa iyang katawhan. Munang sa Hebrew dire, Vekarata et Shemo Yeshua Kiho Yoshia et Amo. Kiho, kay siya magaluwas sa iyang katawhan. Amen. Ya kinsa man na siya, kung nagtumbok na nga si Yeshua mismo, mo meaning sa Yeshua, si Yeshua mismo siya magaluwas sa iyang katawhan. Ayaw yung usbang meaning, magbuhat-buhat mo, magkumpos-kumpos mo ngalan aron inyo dayong panindutan ang meaning. Bisan pa kung saon pa na ninyong panindot ang meaning, ngalan nga dili na mo oy nakasulat sa Hebrew Bible. Naaranas inyo mga scriptura nga mga binisaya, mga scripture na in English lagi. Unya alisdan lang ngalan. Gi Hebrew na Yud He Waw Shin Ayin niya. Basa din yun ana, Yashua na. Ganina akong ipakita nga ang Yud He Waw Shin Ayin ang basa Yehoshua. Dili Yahushua.
di sad Yasua. Bisan pagpustaanay ta. Suruyon ko na inyong simbahan. Ang spelling anang inyong Yahoshua o Yeshua, Yasua, yun hi, wow shin ayun yun. Ang uban na nabasa, Yahushua. Nakabansiwag man mo. Kung puro pa mo makabasag Hebreo, nganong nakabansiwag man mo. Mo gani akong gitambag ninyo, kanang mga leader ninyo, mga igsoon, parang angay yun unta mong masayon. Kanang inyong mga leader, patuunon ninyo si Israel, kanilang tulo. O ipasulat ninyo ng spelling Yud Hi Waw Shin Ayin, ipabasa ninyo bata nga Hudyo. O, bata nga Hudyo, ipabasa ninyo sa bata nga Hudyo. Kung unsay gibasa sa bata ng Yud Hi Waw Shin Ayin, kay mo tuo magamong ang bata di mamakak. Ipabasa na sa bata nga Hudyo, unsay basa ni Manidong, kining Yud Hi Waw Shin Ayin. O, dito mo maibalo na ang basa sa bata na Yehoshua, dili Yahoshua, dili Yasua. Ay mo pagbutbuot lagi gukod-gukod sa ngalan kanabang unsay ngalan ang gukod-gukod, interpret unya, compute sa ngalan diha mo magka mukmuk sa inyong pagtulungan. Amen. Pero musunod mo sa pagtulunan sa Hodyo, perteng tinawa, perteng klaroha, way daghang langas, way daghang digpati, tinaw kaayo ang balaang kasulatan. Amen. Muna na amang igso, ang ngayon nato na siyang huna-hunaon. Ha? Naatay Hebreo nga Bible mo'y atong basihan. Pero ni ay istorya, may isom, no'y nakahatag na kong link ba, nani nga istorya, taga Bohol, di lang ako nganlan, kay basig lang awayon ko siya. So, igsoon daw ni Elder Bros Mahilom, gikan sa Israel, kaulik. So, ilang gipangutanas mga membros tagbilara nga, gikan sa Israel, brad, unsa maningalan dito sa Bisaya. So, nitog-an ko nga, Yeshua man yun dito. Ningon din sila niya, unsa maning ato diri, Yeshua man eh. Siya nga, nahinay ka naman na. Agad, ipadayon na lang. Tiaw mo na kapatid, maayo ba na siya nga pamaagi? Ay ba na? Dili gyud. Nga tungod kay nahinay kan, oy, mentras buhi ka, mga igsoon, dunay chance ang nga gihatag ang adunay nimo sa pagkusab. Amen. Nagpanday kag balay niya. Hiwi pagpay. Naghiwi din ni Osbon. Masulay ng mga architect. Ang planos architect ayaw sunda. Ang planos engineer ayaw sunda. Gubo na. Di ba'y paguba na? Di ginamay nga ngay. Padala na kay hinay ka na. Kato mga pobreng way kwarta. Di ba? Bawa na kagastuha. May ito sige, ay nalanan ko. Hinay ka naman na. Pero dato ang tagiya, milyonaryo ang tagiya, ay ipausab yun na mga isuon. Ha? Pobre na pagtuo nila. Kanang inyong pagtuo nga nahinay ka naman na. Pobre pagtuo. Wa mo ikagastos pag-usab sa inyong pagtuog doktrina. Amen. Wa may gasto ang pagpangalagad. Pero wa ko mga saba ninyo ha. Mahal ko kamong tanan. Amen. Mabitaw nga kanang atong igsoon ya sa kansahong talisay naot nga imo ni masabtan. Mayon ka ningon pag siya nga kanang adunay satanas kuno na. Diya ka ni sipyat. Kay ang adunay Hebreo. Amen. O ang satanas, ang Hebreo sa satanas hasatan. Pero ngayon ka ang adunay satanas dili sakto, dili haom. Hinumdumi nga ang adunay Hebreo o ang hasatan, ang satanas, ang Hebreo hasatan, dili adunay ang Hebreo sa satanas. O ang binisiya sa adunay, di sad satanas. Ha? Ang hasatan mo'y Hebreo sa satanas. O ang adunay, Hebreo na siya sa gitawag na itong Ginoo. Para masabdan ninyo mga igsoon. Anong mo sangpit mag-adunay? Kadaghagay sita sa Biblia na naglito kong adunay. Mga igsoon, Old Testament lang daan, daghagay kong nabasa ng bersikulo sa Old Testament, sa Genesis pa lang daan, nga ang tawag nila adunay yun. Mismo gani si Abraham, ang tawag ni Sarah siya, Adoni. My Lord, my Master, Adoni. Ha? Mga naamang igsuon nga karuho na to nga ang adunay Hebreo pagtahod na siya sa labing makagagahom. Amen. O ang satanas, ang Hebreo niya hasatan. Sa ato pa ang meaning sa hasatan, opponent of the good, opponent of the truth, kaaway sa kamaturan. So muna'y meaning sa hasatan. So, dalay kung kayo ang adunay, mga igsoon. Amen. Ako na inyong Amen. masabtan ba? Inyong masabtan. Ha? Kanang adunay,
ayaw mo pagpaturatoy sa dayon og hatag og meaning. Nga moingon din mo, kanang Adonai, mao na ang Adonis sa Greek. Layo ra kay na, wa nay kalabigitan ang Adonai ug ang Adonis. Una ago na ninyo magsuon. Ang Adonai Hebreo. Unya, ang Hebreo pinulungan sa Israel. Unsa kalayo ang nasod sa Gresya o sa Israel? Yang anong magka dugtong magkunuhay na sila nga ang Adonis usa ka ngalan sa gitawag nato og Diyos sa Grego o sa ilang Greek mythology. Pero ang pangutana, mga igsoon, kana bang Adonis pagtahod na o ngalan na siya? Ngalan. Ang Adonai, ngalan o pagtahod? Pagtahod. Ano sa may kalainan? Dako kayong kalainan. Dili gyud pareha. Adonai, pagtahod. Ang Adonis, ngalan. So, dili pareho. Ato lang sa nang ibase, dire sa atong nasod. Mismo kita, puro ta Pilipino. Pero ang atong mga dialect, doon ay panagkasama. Sama aning langgam. Pag abot sa Tagalog, langgam. Ang atong langgam, galupad. Ang langgam sa Tagalog, kamangga matuting kayo, niya kusog mamaak. No? Dako kayo kalainan, mo ba ka nga, pareho ra na, ang langgam sa Tagalog, palanggam siya, pareho. Ngalan ginapulos. Nangalan na puro ha, pero di ta kaingog pareho. Di ba? Di ta kaingog pareho. Ang bitin na to, halas, ang bitin sa Tagalog, nakuwangan. O niya, pareho din na. Di ba kapatid? Amen. Amen. Oh, niya, pareho din na. Pareho na, bitin. Lahi, oy. Lahi ang bitin na to. Kay halas man na atong bitin. Sa Tagalog, ang bitin na kuwangan man. Oh, manang dili na to pwede ikumparar. Mga igsuon nga, ang Adonai ug Adonis, maura na, kada kong to'y tinunto na. Pagkatoy-toy ninyo anong kalakihan. Muna ayaw mo pailag, mga igsuon. Balik ka sa Hebreo. Amen. Amen. Kung tinuod na kitang nagtuo sa kasulatan, nga ang mga apostoles mo'y piniyalan, anong di naman na ito ihatag ang atong pagsalig sa Biblia na atong nabasa sa sinulat ni Apostol Pablo, sinulat ni Apostol Pedro. Ha? Okay, bro. Di ba? Muna na ang mga igsoon nga angay na natong huna-hunaon. Amen. Nga ang ngalan ni David, dili iya David. Sa pag-ingon niya, ako mianhi kanimo sa ngalan sa Yudivabhi. Chibaot. O, sabton ba nato nga ngalan niya iya David? Mosad nang giingon sa 5:43 ganina sa uwan nga, ako mianhi sa ngalan sa kong aman, dili sabton nga yan na po ang iya ngalan. Ha? Ang ngalan gihatag Yeshua. Kay kung moingon tag authority mo, so pakmansan mo, pero authority gyud mo pasabot na nasama gol nang moingon bitaw ka Bradroy. Mianhi ko sa ngalan sa presidente sa nasod. Representative ko sa presidente. Ang sabton ba nimo nga si Digong nasad ko? Ngan Digong, sumpay pa sa kong Di ba? Isumpay na po sa ngalan ang ngalan Digong. Dili na pwede, di na may tabo. Muna may suon, kagahom na siya, kagahom. Kapangyarihan ang buti pasabot ni Yeshua. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan. Mianhi ko sa kapangyarihan sa akong amahan. Sa gahom sa akong amahan. Musa nagingon ni David, mianhi ako kanimo sa gahom sa Elohim, sa Yudivabhi, Chibaot sa Israel. Muna buti pasabot. Dili kay ato na dayong idugtong ang ngalan, adya mo nang nasipyan. Unya mangugat na dayon mo pagpakigdebate. Manghagit tayo mo na kong debate. Ay, ako, wala mo ko anang debate. Pero, kung inyo gikong sulngon o pugson, katilaw yan mo yun. Pero ako, di ko manghagit o debate ninyo. Pero inyo gikong pugson, mga igsoon, agiton ko niya, tuon ko niyo sa amo, makatilaw yan mo. Di mo magmahay gitsan. Kay, dinigahay naman ng atong bersikulo, sumala sa Hebrew Bible. Pangayuan naman tagag usa ka bersikulo nga Hebreo. Pabasahon tagag Hebrew Bible. Na ba kay kapresentar sa New Testament nga Hebreo ang ngalan nga Yahshua or Yahushua. Kanara, daog na ta pag makabasa ka nga naay Yahushua sa New Testament. Naay Yahshua sa New Testament. Hebreo gid nga Biblia dili ta nang
kanang scripture ninyo in English lang. Kanya gibut insert lang ninyo dahil ang Yaswa. Ipasok ra para ng hallelujah scripture. Di ba? Ipasok ra ang Yaswa, ipasok ang Yahuswa. So dili ta na English man na. Dili gitas Hebrew yun nga Bible. Mo man ni sugdanan. Kay mo gani sigdanan Original. original. Wa gini pili. Why pili ang kamatuoran mga igsoon? Muna na ang akong ipasabot ninyo unsa ka importante. Wala ko mga saba, ha? Nagpasabot lang ko sa katin-awan ngano nga yi ang among gisangpit. Yeshua kay mo inaa sa Hebro ang spelling Yod Shed Waw Ayin. Yeshua mga igsoon. Dili Yod He Waw Shin Ayin. Okay, salamat kayo sa Adonai mga kaigsunan. So, padayon ta. Atong basahon mga igsoon kining sunod nga bersikulo sa Mateo 1:21. Okay. Anhi pagita sa 22. Bersikulo 22 na sad. Mateo 1:22 ngadto sa 23 guro ni siya tama. Okay. 22. Oo. Padayon sa kaganina. O kining tanan kanahitabo aron matuman ang giingon sa Adonai pinagi sa propeta. 23. Oo. Ang usa ka putli nga batan-ong babae magsabak unyag mga anak ug batang lalaki. Nanlan siya Emmanuel. Oo. Nga sato pa ang Elohim aniya uban kanato. Amen. Nganlan siya Emmanuel, sumala sa sulat sa tagna ni Isayas mga igsoon nga ang bata nga mataw nganlag Emmanuel. Isayas 7:14. Oh, sige ingon diya Isayas 7:14. Isaiah 7:14 nag-ingon. Busa ang Adonai gayud maoy mohatag kaninyong timaan ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manamkon og mga anak ug usa ka batang lalaki ug nganlan siya Emmanuel. Amen. Nganlan siya Emmanuel. Di sad sabton nga ang iyang ngalan Emmanuel. Amen. Ang meaning lang sa Emmanuel, ang Elohim uban kanato kay si Yeshua sa diya nagpagkatao, siya ang nagpresentar nga tungod kaniya ang Elohim nag-uban kanato. Og kay wala naman kita igong panahon mangigsoon alang sa atong pagpadayon, nagpupos na musad ang atong oras. Ako maghangyo kaninyo sa pagsunod sa usa ka hamubo nga mga pag-ampo. Bishem Adon Yeshua Hamoshiach. Adon Yeshua pasaylo ako sa makalapas ng kasalanan. Pinaagi sa akong nadungog nga mensahe karon sa kahanginan. Dawaton kay ikaw Adonai Yeshua nga akong personal nga manluwas ipaubos akong kaugalingon diha sa mga tubangan. Luwasa ako Adonai Yeshua kauban sa tibok panimalay aron makadangat ako sa tibok nga kamaturan sa ngalan mo Adonai Yeshua Hamoshiach. Amen. Dalaygon ka Adonai Yeshua Hamoshiach hinaut pa nga among nga suwinig paminaw nga mituog bidawat kanimo karon. Uban silang mapainomsanon nga kasing-kasing, luwason mo sila ug isulat mo ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Himua silang tinuod ni mong anak ug manununod sa kinabuhing walay katapusan sa ngalan mo Adonai Yeshua Hamoshiach. Amen. Og kay wala naman kitay igong panahon kini ang inyong ubos nga lagad sa kanginan Brother Gideon Silva, kauban sa tong beloved kapatid Julio Villa Flores, ang Supreme Grandmaster sa Yawian Taitotsote sa Cebu, ug atong beloved Brother Roy Celeste ug akong beloved anak Chen Kinori Silva, manamili kayong kanan sa pagingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balang kasulatan, magatuo o magatuman ini hangtod sa sunod gayon sa samang takna o sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dear Yeshua loves you more. Baruch hababishim Adonai. Dalay ko na nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag ka na tong tanan. Shalom, shalom.